Gasa itibiyag. Pare Binjo, agringgan. Pare, malaman. Anya tong rason? Pasado alas 5 na. Panag-aawi din pare. Kasaya. Di magas ni Sir Itay. Nakita na ka nakadumog. Nakita na pa'y dagiti buti ti arak. Anyat mo na. Nagungot ka di. Anya pa yan ngay. Kasarita na kanto kano inton Lunes pare. Mapan ka, di upis na. Agawid ka din. Uwan pare, agawid akon. Makamaniho ka di pare. Kabalag tag motor. Di ka madanagan. No saan mo akabalan, aglugan ka na di motor ko. Itulod ka na di balayo. Narigat ti madisgrasya. Nagpapartak dagiti lugan dita highway. No kastoy apa nag-aawit. Aping ngayon tulod na ka di katrabahoam dito balay. Ayan di motor mo. Imbate ka di pagturturugan mi. Agat arak ka? Ha? Imbag no makatrabaho ka no kastaan na ginom ka manan ijay trabahom. Agluto kan. Sumanaw ka. Mano nga aldaw anaglangan ka iti trabahom. Gapo iti panagin inom mo. Ita, nabartak ka manan. Poston, dagulit ka. Awanan ti bagas. Ulay ka matin. Puro problema ti magbagam. Ibagbagakan ka tapno amom. Aping ngamin adi mo itad kanyak ti kwarta paggatang ko. Tagumatang ako ma. Ha? Ay, gumatangak to. Matikas to. Nanang, anda bagas yaw? Taapay manan aya. Ay, ikampay man lang ni Maris ti uray 5 kilo. So katak into nagsuldo ak. Anya pa'y laita. Kasuswildo manak ko. Awanan kwartam nga igatang yo iti kaninyo. Ado ti binayadak. Ununa ati kanin ti pamilyam. Mangtad kayo no saan? Kaya't yung kading agbisin dagiti apu ko yaw. Kung sinsayo daytan, numatay da iti bisin. Ay nananang mababain akon kada kayo. Da kayo manan tinagbuludan ni Benjo iti bagas. Awan ka no ti maisa ang iyo anak ko. Ay, awanan nanang. Di nakmat ngamin ikan ni Benjo iti kwarta. Nay, apay ngay akasta. Sa nga gasot lang itid na nga allowance mi iti maisang aldaw. Ha, apay umanay ay adayta. Kat agis eskwela iti elementarya dagiti dua nga apu ko. Saan ananang? Numangibaga akmat, bugkawan na. Anya aya, di ibagbaga na abay-bayadan na. Anya ngay ko ma. Di laang mat paggasolina na nga inaldaw tigas-gastusan na. Apay nga road nga awan mabatbati a kwarta na. Di bisyo na ati paggasgastusan na nanang. Di arak. Inaldaw nga agin inom, uray aday di trabaho na. Agin inom latta. Agtugaw ka, Benjo. Good morning, sir. Napanak nagpasyar di pagturturugan nyo. Nakita dagiti buti ti arak at nakadumog ka. Naminano na nadanunan ka. Ken adun tinakadanon kanya ka report, akanayon ka na bartek no sumrek ka iti trabaho. Pasensya kayo, sir. Regular ka iti trabaho. Di mo sayangan da ito yakan ito. Sika ti mapilpili mi ama i-promote. Agam ka sa do mapasamak da ita. No inom ka nga inom. Sana na maulit, sir. Karik, agbalbaliw akon. Unay kamatan, Benjo. Agin inom ka manan. Imbaon mo pa'y di anak mo agumatang iti arak nga inumam. Maudin tayo. Relax ka di. Saan ka manan asumrek iti trabahom? Sumre ka kinton aldaw. Manumanan day ta botelya ti arak ana urnong di ta igid. Last day to yan. Kaya't no ka di ngagshot ta. Ay talaga ama akon kan ka, Benjo. No kasta ka kanayon. Nasaysaya at laangan nga agawid kami nga agiina. Hello, Maris. Hello, Nanang. Apay, kumusta kayon kadagiti apok? Nanang,
Oh, apay nga agsangit kamutan. Agawid kami sandita. Nagapa kayo kadimanan kini Benjo. Saan nga agsardang agin inom, nanang? Saan na kami pa nga ikaniti kwartami? Ay, kaasi kayo madno kasta. Masapol agumatang iti sapatos dagiti anak ko. Kasta mo tanti uniform da. Ngamawan matigatang ko. Tasaan matamang tad ni Benjo. Awagak ni manang mo di Singapore. Tapawitan na ka. Mano ay hati ka sa pulan niyo. Nagswerte ka pare. Ta nagbit ka na regular ito trabaho tayo. Siyak, manon atawin ko akayat ko ama regular. Urayam ti pan naka-regular mo ah. Iso asaan ka ko mga inom nga inom pare. Awan ti arak iti langit. Dito ilang dagat ti na. Ragsakan ti bagbagay. Sigaki di mo. An nadamki di tibiyag mo pare. Pare, umay ka iti pare, taginom ta. Ay, sana nga gininom pare. Imbag ta naragsak ka nga, bibiyag no kasta. Amon pare, saan lang nga arak ti mang paragsak kada tayo. Asawak, kindag iti anak ko, tiragsak ko. Saan abisyo, pare? Pares, agree ka. Apay. Marigat na lang nga umangas. Itaray na ka di ospital. Day tanto lang amin agin inom tar aramidang. Agsip nga ti palagkita. Matayaksan. Sapay tanga tirabi. Wala, mabit na ang. Kainak mga yab iti tricycle a pangiluganakan ka. Imbes ko maamapanak makimiting ija iskwelaan ni Jenny. Saanan? Tasi ka tibambantayak dito ospital. Masakit ak lang araw din. Kung tanak pa'y. Saan ka masakit? Nagkuna masakit ka. Nasobra amlaang tinaginom iti arak. Dandani sa anda kang awatin dito ospital. Gaputa na bartek ka. Nakipakpak ka asi aklaang. Di ako naginom. Namin anon nga imbagam date na. Ngam di mo matungtong panan. Isardan ko nagitibisyo. Rumbang laang asumardang kan nga aginom. Ma-ospital ka pa yan. Gapo iti ka iinom mo. Saan ako nga ginom nanang? Nasaya at nukasta anak ka. Ija ko ti arak. Tamok a virgin na tibiyag ko. Ay na, maragsa ka nakamakangag iti na itaban jaw. Mababayin akong ka ni Maris. Ay, agyaman na. Dinangag mo't laangan ti Diyos ti karkararag ko. Nga agbalbaliw kan anak ko. Mailiw ka nun ni nanang kadagiti apo ko na. Iso nga agbakasyon tayo ko ma. Ang damot trabaho ko bakit? Diyak makaumay. Da kailangan. O di ikan na kami nga rod iti pagplete minukas na. Wen. Itugot mo amin dagiti anak na. Ay katwan alakay. Total bakasyon da pa'y matlaang. Mabaling ka di makalawas mi ijay. Sige lang. Awan problema. At mapan kayo mo't ag-enjoy iti bakasyon ah. Ay na, nagdadakkel ang dagiti apok. Balasa nga dya inauna. Wala nang, nagtatayag na pa yan. Kat, apay nga awan ni Benjo. Adda trabaho na nanang. Di na mapanawan di trabaho na. Agin inumpay ka de. Insardeng na nanang. Nagkari ka niya at talaga nga isardeng nan ti aginom iti arak. No kasta, awanan bisyo na. Awanin ah. Di na pa yan kaya ti agsigarilyo. Nasaya at no kasta. Sapay ko mga rod tatakderan nan ti Karina. Mala, mapana ko nagluto. Taumay pay ka no damanang mo dito balay. Tanadamag da, nagawid kayo. Reunion day to yun nanang. Apo! Nana! Apo! Nay, asino ka ba raw? Katrabaho anak ni Benjo, nana. Napanak dita balay da. Awan mo't tao. Nagbakasyon dagiti agiin na ni Benjo. Apay nga umay mo birukan dito, kat napan mo't nagtrabaho ba raw? Manon nga aldaw asaan na simrek ni Benjo, nana.
Iso nga umay ko kumaayapan, takasapulan mi ngamin. Anya, ay sus, anyan tinararamid na ta saan man ang asimrag. Mala, mapan ko kitaan ijay balay da baraw. Benjaw, amok nga da ka dito o nagtibalayaw. Lukatam day tiri daw. Benjaw! Napay na. Ay na anak ko, nabartek ka manaan. Nagado a botilya ti arak dagito'y naginumam. Adoya. Anya ti mapaspasamak ayaken ka anak ko. Kunak man no nagkari ka saan kan nga aginom. Maturog ako. Saan ka manan asimrek iti trabahom? Ikatendakan ano kasta ka akan ayon. Manungal daw asana simrek ni Benjo. Danda ni makalawasan, sir. Sayang, tinapimpinta sa gundaw ay parakan ko na. Imbaga ni nanang na, anapartek ka no ni Benjo. Manungal dawon ang naging inom, sir. Sapay nagagat. Uwin nga rod, sir. Nagagat, yan talaga analay nga trabaho. Sayang, tikinalaing na. Apay ka rin, sir. Anya tinapasamak. Naikan iti memo. Naminduan. Iso aladingit ang ibaga. Ang mamanga no ikatendaan iti trabaho na. Ay, jak mo nanang. Jak mat makontak ti cellphone ni Benjo. Apay ngay, anya tinapasamak kan ko ana. Manon nga aldaw ajak makontak. Dinasayaat kat agawid kayon. Ang mga no adadakas anapasamak kan ko ana. Wala nang, saan min alupasan ti makalawas a bakasyon mi? Adon tupay matial daw. Ulitin yung tumanin ti umay bumisita. Wala nang. Saan ka numanen ang makaanges? Kan agsip nget ti panagkita na. Iso nga intaray kon dito ospital. Kasta ka din, anang. Manumanen nga aldaw ang naging inom tinararamid na. Ay, kunakon ka. Kunak man no isardeng nanti aginom, nanang. Day tamat timpagarup ko, anak ko. Di namat gayam kabailan atak deran ti Karina. Ay, pangalaan manen nga iti pagbayad iti ospital. Day tangarod ti parikot. Makapadismaya ti kastengar aramiden ni Benjo, nanang. Ay, naanak ko. Saan ka kumaama-umumakan kwa na? Diyak maikari, nanang. Dumakdakkel dagiti anak mi. Kasanon ti masakbayan da. No kastoy mutlatta ti amada. Sana ko nga ginom. Maudin da ito kunak magtangan ka. Di na kaya dingdinggan. Namin anukan ang nagkari kada kami, Benjo. Nauma akon. Ayat kahit mo sawan. No di ka pala sumardang nga aginom. Pumanaw kami nga agina. Saan yung aramidin da ita? Ikanakpay mo dahil di may sagon damay. Ikarik, agbalbaliw akon. Kaya't kakasarita, Benjo. Uwin, sir. Iso nga, imayak. Tamo ka naskan nga agsarita ta. Lading ita nga iba ka, ngam, naikat kan iti trabaho. Anya, sana mabalin na, sir. Didak ikatan na, sir. Ta regularak maten. Binalagan ka din. Amo mamapasamak na ito, no di mo isarang tibisyom. Ngam, saan mo mat, nga inibatan ti inom? Ha? Namin anon nga inikanda kay ti gundaway. Saan la namitlo? Iso asori. Nagpatinggan ti amin, Benjo. Kahit ko nagpartag nanang. Awanan ti trabaho ka. Si kamat ngamin.
Di mo sinardengan tinaginuman ako. Jack maklong na ito na pasama. Nasakit na mo. Ay kat agbiro ka, iti sabali at trabaho. Ang inuman langan. Kasano ang makaawid ka ijay balayo. Ano aginom ka manen. Apaan na kantumanen ti asawam. Awan bibiyang ko. Aramidak dikat ko. Di na ang biyangan. Ay na anak ko, panunutom ka diti pamilyam. Kaya't ko ginom mo. Ay husto daytan. Agawid kan tanay. Dua nga aldawon asaan ka anagaw-awid. Aniya, naging inumanan ni Benjo. Wala nang. Saan manen anagaw-awid dito'y balay mi? Awan manen ti kwartami nga agina. Ay na, agawid kayo dito'y balay. Wala nang. Ini kamutan iti adu agundaway day ta asawam nga agbalbalew. Angam di namot inarhamid. Isuan na saysaya at langan no agawid kayo tuyan. Maris, bakit? Maris! Apay nga awan dagiti aginak ditoy. Pati dagiti gamit da. Awan mo tan. Maris! Ayan nyo! Maris! Pimanaw dan samutan. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.